Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaaw sa kaninyo. Niya nata sa ikaunom nga adlaw sa atong nobinaryo alang sa kapistahan sa atong segunda patron, ang Birhen sa Pilar. Padayon tang magampo nga unta ang atong katawhan magmaampuon kanunay ug mutuman sa kasuguan sa Dios aron masulbad ang daghan kayong problema sa kalibutan, labi na gyud ang problema sa kaning mga kalamidad, problema sa mga sakit o problema sa mga inhustisya o criminality sa atong katilingban. Ato sang iampo ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagis pag pamalit aning ato mga slots nga unta hatagan sila sa Ginoo sa tinuod nga kabalaan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, ang imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasaylua ang among mga kalapasan ug ampingi kami diha sa imong kalinaw ug dad-a kami nganha sa dalan sa kaluwasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jonas. Wala malipay niini si Jonas, ug nasuko siya. Busa nangutana siya sa Ginoo, dili ba giingnan ko na ikaw sa wala pa ako muanhi, nga maugayod kini ang buhaton mo? Mauman gani nga mikagyo unta ako ngadto sa Espanya. Nahibalo ako nga ikaw Dios nga maluluyon, mapailubon kanunay ug andam pag-usab sa imong laraw. Busa patya na lang ako Ginoo, kay mas maayo pa nga patay ako kaysa buhi. Ang Ginoo mitubag, angay ba nimo kining ikasuko? Unya si Jonas milakaw ug miadto sa silangan sa siyudad
ug milingkod didto. Unya, nagbuhat siya sa limbong ug mipasilong niini. Samtang nagpaabot siya unsay mahitabo sa Nineveh. Unya gipatubo sa Ginoong Dios ang usa ka tanom aron ilandungan si Jonas. Nalipay pag-ayo si Jonas tungod sa tanom. Apan pagkaugma sa pagsubang sa adlaw, nagpadala ang Dios og ulod aron pagkutkot sa tanom ug namatay kini. Ug sa pagkaudto-udto na, nagpadala ang Dios og hangin nga init gikan sa silangan ug naluya si Jonas tungod sa kainit sa adlaw. Busa miingon siya, maayo pang mamatay ako kaysa magpabiling buhi. Apan miingon ang Dios kaniya, angay bang ikasuko mo ang nahitabo sa tanom? Si Jonas mitubag, oo, angay gayud nga ikasuko ko kini. Ang Ginoo miingon kaniya, mitubo kining tanuma sa usa ka gabii lamang ug nahanaw pagkaugma. Wala kay nahimo alang niini, dili ka maoy nagpatubo aron maluoy ka niini. Labi pa akong maluoy sa Nineveh, kanang dakong syudad nga may kapin sa usa ug kawhaag 2,000 ka kabataan nga inosente, walay labot sa daghang mga hayop. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Oh
imong ngalan. Kay ikaw dako kabuhat ka, o katingalahang mga buhat. Ikaw lamang ang Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanino. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa niyana kahigayon nagampo si Hesus didto sa usa ka dapit. Sa pagkahuman niyag ampo, miingon ang usa sa iyang mga tinun-an, Ginoo, tudloi kami sa pagampo. Ingon nga gitudluan ni Juan ang iyang mga tinun-an. Si Jesus miingon kanila, ingna ninyo niini pagampo. Amahan, simbahon unta ang imong ngalan, maghari ka unta kanamo, ihatag kanamo sa matag adlaw ang kalanon nga among gikinahanglan. Ug pasaylua kami sa among mga sala, kay nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo. Ug ayaw kami ibutang sa lisod nga pagsulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, si Jonas, usa ka propeta, nasuko sa Ginoo. Nganuman, kay naluoy ang Ginoo sa Ninive, nga mga daghan kay mga daotang tao. Gusto ni Jonas nga patyon Diyos Ginoo ug dayon ang Ninive. Kay gitagalan naman lang tog 24 ka adlaw. Otong suko kay siya nganong wa gyud patya niya sa sige niyang kasuko nagtuo siya ang Ginoo mo sunod niya nagpaantaw siya niya gihimuan siya sa Ginoo katong kahoy nga ning kuan niya ni pandong lipay kay siya pagka tubo atong kahoy kay di na siya mainitan pero pagkaugma namatay sad ang kahoy. Suko na sa sunas kay nganong namatay ang kahoy. Niningon dayang Ginoo, suko man gani kas usa ka kahoy nga namatay nga dili ikay naghimo. Samot na ginang Ninive nga naa dihay mga 122,000 ka mga bata nga inosente nga imong ipapatay. Usahay mga igsuon ang atong pag-ampo sa Ginoo, gusto nato nga kitay sundon. Hilingiyay mong tupad na musunod kas Ginoo o pasundo nimong Ginoo nimo. Nay daghan nato kaning kasigig simba, abis nga kaning kasigig misa. Gusto gyud nga ang Ginoo mo'y musunod. Muna pag-abot na sa atong ebanghelyo, ningon ang mga tinun-an ni Hesus, tudloi ra mi unsaon pag-ampo. Okay? Kitaan la si Jesus, sige magyong ampo.
Ang pagampo din ni Hesus nga sigihan niya og buhat kani dayang iyang gitudlo nato kining gitawag og Our Father or the Lord's Prayer or Amahan namo. Sa introduction pa lang, sa una pa lang pulong, Amahan, mura nag-ato ng giangkon nga ang Ginoo labaw gyud nato. Kaya ang Amahan labaw magina sa anak. Ngi lain na sang lingi sa imong tupad ing na anak kas Ginoo. Ing na pano anak ka. Kalisod sa noong ang anak boy magsigig diktar sa amahan. Aw na sa nunay panahon maingon ana, munay mga gitawag og mga anak nga way batasan. Way batasan. Pero og naa gitay batasan, maingon gitang amahan nya anak ta. Nya kon ang tinuod nga anak maliwat ginas ginikanan sa naong sa iyang sinultihan, apil na sa iyang binuhatan. Muliwat gid ba basta tinuod nga anak. Lain na sang lingi sa imong tupad ing na asa man ka naliwat. Ina pa na asa man ka naliwat. Basig naliwat ta siyawa. Oh, ang silingan sa Ginoo mao man ang yawa. Way laing silingan ang Ginoo, ang yawa. Mura ginayang atbang nga balay. Wa may lain. Nya dinis kalibutan ga contest na silang duha kon kinsa gid nilay daghag kaliwat. Daghag kaliwat ba? Prani gamisa karon. Ug kontiso nis Ginoo kaning nagmisa, moingon ginang Ginoo, daog ko kay ni ay nisimba. Nya mingon sang yawa, ayaw siguro kay nay daghan diha dili mohog kolekta. Daog na sad siya. Daog na sa Ginoo siya. Napay uban diha magpili sa kolekta ang ihatag ranganha nimo kadto rang mga dunot o kadto mga sinsiyo. Pero kanang ilang mga tinibuok dagko kay kantidad arina nako. O ana, di ba? Ebe kanabi, lingi ako na naman tupad kanabi. Inighogros kolekta asa ka kamaliwat. Ana sige gina sila contest 24/7 mag-contest gina sila iguli news balay. Moingon na sa nangyawa, tanawa kani gikan ni simbahan pero liwat ni nako tanawa di ba gayaw-yaw na. Nawa. Wap ana ka panghubo sa iyang gisulo padong simbahan. Gakwintas pa na sa iyang brunda pero gayaw-yaw na. Di ba? Ana. So ga-monitor gina sila, ga-monitor. Mo na gisumpayan gyud ni Hesus dire, pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga kami nagpasaylo sa nakasala namo. Mao nay makapaliwat nato sa Ginoo. Kay matud pa sa tubag nato sa Salmo. Unsa to? Ang Ginoo malumo og puno sa gugma. Mapasayloon. Malumo, mapasayloon, pasabot dili masuko. Nilain na sang lingi sa imong tupad, may nang katon mog lingi yun. Ina imong tupad, wa kay gidumtan karon. Wa kay gidumtan. Kumusta man imong relasyon sa imong mga ugangan, sa imong mga bayaw ug umagad, kumusta man? Maayo ra? Sa imong mga silingan, musta man? Pasaylo agyod, malumo. Nya, muangkon sad ta, nga pildi kita siyawa. Mo nang miingon diri, ayaw itugot, nga mabutang mi sa lisod nga pagsulay. Nga naman, kay lupi kita siyawa. Ang mo protektara nato sa gahom sa yawa, maura gid ang atong amahan nga langit nun. Muna mga igsuon, ang pagampo di ay mo resulta gyud nga maliwat ta sa Ginoo. Kanunay tang maghuna-huna unsay maayo para sa atong isig katao, dili sa atong kaugalingon. Mauna na siya ang atong slot.
Kanang slot ba? Kay ba mo kung sa slot? Unsa mo na mo reaction mo ra mo na siyak ha? Unsa mo nang slot? Hapit na lamo mga matay wa pa mo kibaw ng slot. Kini bang ato mga projects dinhi ba nag-slot pa na nato. Karon nobina man ron nato no sa kapistahan karon man tang Domingo magpista. Nagmeeting na may gabi sa PPC o PFC o sa Westy napag nami mga na-come up nga mga decisions para sa atong pista. Nya nagkinahanglan tag slots. Pila man ka slots ang gikinahanglan sa PPSC. Nagkinahanglan ta og mga 6,000 ka slots. 6,000. Pasabot 6,000 katag 100 pesos. Haron mo cover sa atong expenses sa katong pista. Sa ato pa mo gasto ta karong pista more or less sa among bana-bana og mga 600,000. Saan? Okay mo ana? Bantay So mga online parishioners, gikan karon hangtod sa Domingo palit mo og usa ka slot. Nya kay naa man tay online parishioners nga mo average og mga 270,000 ato lang subscriber sa YouTube. 270,000 man na og mopalit mo tag sa kaslat ingka mo sobra sa 6,000 pa der kay 270,000 naman mi mao na nay gitawag og grasya pero di kaabot og 6,000 disgrasya. Okay, kita palandaan din sa Compostela sobra na gud ta 60,000 sobra ta 60,000 din niya mga dagko lang nilingay mong tupad ingna hotdo na nimong 6,000 ingna kano na hotdo nimo unsa may atong gamitan anang 600,000 sa atong prosesyon na atay expenses labi na gid sa pagkaon kay inighuman sa prosesyon na ako noy gamay lang nga painit ana niya gibudgeta nag mga pila to mga 400,000 kapin sunan dana nya inig ka pista na ika-Domingo karong 12 ang atong misa kotobra sa alas 5 mo na atong gitawag og high mass, pista mass pero ang atong tanang misa sa Domingo gikas alas 6, alas 8, alas 10, alas 3 pulos na siya mga minor fiesta mass nya ang major fiesta mass inig ka alas 5 nya wala na tay misa sa alas 7 ngano man kay mag program kuno ta diha sa gawas sa simbahan anha ta diha mag natay mga presentations mga talks nya manihapon tagdungan kitang tanan saman okay mo ana kamo diha ba mura mamugwa malipay anha tas gawas ba ighuman sa alas 5 misa manihapon ta diha sa gawas unya ang gikauyonan nakutob sa mutambong sa panihapon magdag iyang kaugalingong pagkaon. Okay, ang kalan-o namo ugod sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw di sato pa naadyo kay pagkaon. Itampo ba mo nay pagbuhat og maayo gitawag ni BYOP. Nya unsa man nimo pagtampo diha? Kinahanglan ko no nga ang imong pagkaon kanon og sudan good for 2 persons, at least good for 2 persons or more mayon ka magdako ani good for 5 persons nya magbutang kuno ta diha dakong lamisa sa gawas adto ibutang ang tanang pagkaon unya ang atong buhaton inig ingonang larga muduol ta didto og mukuha tag pagkaon pero ari ta manglingkod sa daplin dili didto tas lamisa mo kaon igo ra ka muduol og mukuhag pagkaon di na ka magpili imo ba nang sudan imo ba nang kanon basta muduol lang ka dito kay ato man sa nang sagolon mo na nay gitawag og sawan Eucharist
Eucharistic, pariha na tag pagkaon. Eucharist ba, nag-sharing na nahimo na tang pagkaon sa usag-usan. Okay man na. In kapalir, og wag yun may madang pagkaon, adool na lang sa dito. Kaya doon na may nagdag extra. Pero siguro, nga wag yun kay tinuod nga kapasidad sa pagkaon. Kay na kay kapasidad, pero wala lang yun ka magda. Yan, dool ka dito, masakit ka. Masakit ka. David, tayo joke lang na yun. Tinuod lagi na. Unsa may imong sakit, kadaho. Kanang kadaho, ka mapahimuslanon. Di ba? Dako kay nang sakit, sakit sa kalagna. Nga gi-practice na sa ato rong mga congressmen, sa atong mga lawyers, sa atong kadaghanan, sa atong mga politicians. Karon ay galali sila. Ang ilang mga appointment kuno kinsay mahimong ombudsman. Anang makalibog ang ilang pamaagi appointment. Naay dili angayan kay naay kasos ombudsman, ipamugos yung appeal. Naasay mga angayan, taktakon yun. Maglibog ta. Naay angayan nga kasuhan, wagi kaso. Niya hinoy nagtugas tinuod, ug unsay nahitabo, mao na hinoy kasuhan, maglibog ta. Mao na siya ang sakit sa kahangol, kahakog sa dungog, kahakog sa gahom, kahakog anang bahandi. Muna kita mag-practice ta dinhi nga magpaambitay. Kay si Maria, ang atong gipistahan, ang Birhen sa Pilar, ni paambit siya. Ang iuna niyang gipaambit, ang iyang ligon na pagtuo. Kanang pilar, kanang haligi, mauna ang ligon na pagtuo ni Maria. Kay si Santiago, apostol, kaning atong patron, naluya na siya sa iyang pagsangyaw dito kunos Espanya, mga duol-duol tuig 40. Naluya na siya. Kay grabe man ang mga tao dito. Ano bang tawgo na to bag mga isog o ligon sa baruganan against sa Christianity. Motong nagampo siya nga maligon siya ang nipakita ang Birhen. Nagpakita siya nga nagtungtong siya sa haliging bato. O iyang giingnan, padayon, kuyog ta, ligonon tika. O sa iyan ang pagpadayon ni Santiago, wa na siya mahadlok nga ni Sangyaw. Nagdebosyon na siya, sugod atong tuig 40 sa mahal nga Birhen sa Pilar. Ug tuod man, si Santiago mo'y unang na martir sa 12 ka apostoles, naputol iyang liog. Pero naputol iyang liog sa espada na way kahadlok. Kay gilig-o naman siya sa pagtuos mahal nga Birhen. Hilingay mong tupad na pila ka tao imong angkonon karong Domingo. Ba? Pila ka tao ang imong pakanon karong Domingo. Niya atong imbitaron, kining atong mga silingan nga wa gyud hapit kaon. Imbitaran ninyo kamong naas kapilya, kanang inyong mga silingan dihang way hapit gikaon. Mao'y atong dadon dinhi. Mao bitang magdatag extra kay para na nila. Matud pa ni Kristo, kung kamo magkumbira, imbitara ang mga buta, ang mga bakol, ang mga makililimos na kadtong dili makabawas ninyo. So, next assignment nato, magdata, mangimbitar ta dihas kilid-kilid ka na mga wagi klarong gikaon. Na di gyud hapit gani kapakaon sa ilang kaugalingon, atong dadon diha. Nya sila'y una natong pakaonon, haron ighuman nila, wa na tay ato. Ang ato na lang program, magprogram ta, nya magdaguok atong tiyan. At least anang gabhiuna, nakasinati tagkagutom nga mo'y gibati ni Kristo sa dihang gikulata siya gikan sa Huwebes sa gabii hangtod na gyud sa alas 12 sa udto sa Biyernes Santo. Ug namatay siya pagka alas 3, wa na siya kaon ato. Pulos bunog og samad ang iyang nadawat. Tutok man muna ko. Mao na, tuga-tuga tag simba-simba, o nya dili day taganahan, anak. Ato na rong suwayan karong Domingo, ha?
Pero mientras tanto nga wap atagot mi ikadomingo pag-andam nag-imong pagkaon nga dadon dinhi nya kamo mga online parishioners o mga territorial parishioners pamalit na mog slot, one slot lang aron makaabot tag 6,000 kay ipalit na natog mga pagkaon. So mas prosesyon og inig pista. Ana, no? Pista na to Domingo. Kamu bang rugo gid mo malipay nga magpista tas mahal nga berhen. Wa gi excited na pista na de. Kita mo sa to mga decorations dias gawas, di ba? Mura nagpista. Oh, di ba? Nya ang ato ding prosesyon. Ang nagdesisyon may gabi. Unsa may itong prosesyon? Ini kasabado ighuman sa kuan misa sa alasay sa gabi na ada yung tay prosesyon. Kinahanglan ang atong prosesyon makaabot yung 1 hour and a half, 10 minus ngadto sa 2 hours. Maglakaw tag at least 1 hour and a half hangtod kanus mahuman. Maduna na ni ruta nga gihimo dinhi, i-announce lang mo niya na ngadto, pahibawon mo ana aron nga dugay-dugay kita mahuman. Ngano man kay ilado ang atong parokya aning atong gitawag og Camino de Santiago. Unsa may Camino de Santiago, the way of Santiago, maglakaw. Munang doon natay mini Camino dinhi nga himuon nato MWF. Karong gabi mag mini Camino na sad ta, humans misa. Nya naa sad tay Junior Camino, wa pa nako ma-announce kay gi-set pa nato ang mga pamaagi. Basig ugma tingali ma-announce na nako nga mulakaw tag usa ka adlaw. Usa ka adlaw yun, nalakaw. Nya nasa tay gitawag og itong junior unsam tong usa major Camino nga moabot siya 2 days, average siya 2 days nga lakaw. Nya human dayon ana do na pagid kay Grand Camino nga mo average og 10 days nga lakaw. Ato lang niya nang i-announce din ha, mao na nay atong gitawag og usas mga trademark aning atong parokya ang Camino. Di ba? So sugdan na nato inig prosesyon. Mo na atong prosesyon dinhi linuyahay gyud. Mo na iguli sa prosesyon dinhi kinahanglan nasa tay makaon. Kay maluya man ta. Ug mo na atong andaman og pagkaon. Pero wa mo anay dadon, kwaon ta na sa atong slot. Inig humas prosesyon kay nga magdamo pagkaon samtang magprosesyon di sad pwede. Nya ini ka Domingo na ka-12 mo na nay magdaan na mo pagkaon. Sige. Excited na mo? Nganong kamumura mo mga patay ang uban mo ana ra excited. Di mo yun. Excited na ka. Nagpaila lang yun mo nga kaning nanimba karon kadaghanan mga tiwasunon kanang tanggaana na gahuwat na lang kanus mahuman ang kinabuhi. Excited siguro mo pero nagsige lang mo gunahuna unsa kay lutoon ako noon sa kay ako lutoon. Nindot pagdagin mo mga prutas, mga dessert anang inyong lutoonon. Good for 2 to 3 persons lang. Nya ayaw mong kalimot sa paglingi-lingi sa inyong silingan nga galisod jud kayo. Imbitara ning ato mga habal-habal drivers, mga tricycle drivers, ana kanang naadihang nanindag kandila, ato na silang ingnon pangimbitar mo daghang mga manindahay kandila. Kay ato na silang pakanon pero dili na to palitag kandila. Ato silang pakanon. Ano diya mga kilid-kilid na diha mga regahay, pranakos una, kargador. Lisod jag kaon, mabda na nga ningon ko sa una mangarga mi igabot na mo dito sa Napo nga among lugar nga adto ibutang karga na may mga tindahan yan usom to sa una kana isod og garapon ba ang pan ba nya budako man ang pan tan-aw adto sa garapon nya magsige ako gladok sa kong laway dagko agis Ilordi dagko agis sa kanana ang mga Francis pero di mi kapalit kay naa pa may sweldo ang katong among sohol pagkarga amo pa man tong paaboton usay di man ihatag may lag ihatag kay kapalit kag paan usay balik lang mis bukid adto na mis hulan kay pamaligya pa ngadto lakaw lang taon panladok sa laway lami na ko kay nang dunggan-dunggan sa una makapalit ang dunggan-dunggan kaw man ang paan nga dunggan-dunggan kadto bitang bahog-bahog na ikaon mo maglaguto ang bato kay pinupho ko no to inana napay mo panos-panos nga naapil kay bahog-bahog man
Kadto rin ang mga palit kay 5 stabos man to. Nana. Pero kaning ilordi tag 25 stabos man to, 20 stabos maglisod na mi ato kay pila ra sa guisuhol. Ana. Unang karon nga napari nako abunda na kay iskaon. Gusto ko nga ako mong imbitaron. Inig-ingon na to ang kalan-o namo karong adlaw, ihatag karong adlaw. Mingon gyud ang Ginoo, ikaw mo'y akong kamot nga mopakaon karong adlaw. O himuon na nato ini ka Domingo. Ang mudag pagkaon pwede na mamatay. Ang dili mudag pagkaon nahibaw na mo unsay dangatan ninyo, no? Sige. Manindog na ta para sa nobina sa mahal nga Birhen sa Pilar. Mga igsoon sa iyang halawom nga pagpaubos og kamahigugmaon sa Dios, si Maria gipadayag nga mao ang ikaduhang Eva, kinsa maoy muyatak og mudugmok sa ulo sa bitin ang yawa nga mibiktima sa unang Eva. Siya ang bag-ong sinugdanan diin mataw ang bag-ong kaliwatan sa Dios. Isip iyang mga anak diha sa pagtuo sa tumang kalipay og paghigugma, himuon nato kining pag-ampo sa nobina. Palihog mangluhod. Ikauno mga adlaw sa novena. Maghimaya ka Maria sa maghari o Ginoo sa tanan nga binuhat, ingon sa gitugan o gihatod sa tanan nga mga binuhat. Maghimaya ka Maria, truno nga takos og Pinoy-anan, saway katapusan nga berbo. Ikaw pinili, aron matawo, og mahimo nga among igsuon, hipuson sa mga tawo ang bunga, ug lugas nga trigo, nga katingalahan, nga sa Jesus, nga among Ginoo, nga gipugas sa yuta, sa ulay mo nga tiyan, ug kay ang dagway sa lugas nga trigo, dagway man ug larawan sa haligi, nakapalandong ang among debosyon sa kalipay, nga gipili mo sa pagkatruno, ug hukmanan sa ibabaw sa santos nga haligi, aron among pagasimbahan kanimo, ingon nga hari, o Ginoo sa tanan nga mga binuhat, nangamuyo kami kanimo, inahan sa mga makasasala, nga dangaton namo, tungod ni ining santos nga debosyon, ang paghipos sa takos nga bunga, nga gipaawat kanamo sa imong anak nga among Dios. Sa iyang pagpakataw sa ulay uyamot nga tiyan, ug nga sinumbong ang among mga sala, magabuhat unta kami tungod kanila sa usa ka matuod nga pagpenitensya, aron kami mabanhaw sa kinabuhi sa grasya, ug mahimong takos sa pagtan-aw ug paghimaya sa gihapon kaniya uban kanimo. Amen. Sa hilom pangayua sa Ginoo, pinaagi sa atong putli nga inahan ang mga grasya nga imong gikinahanglan. Palihog, manindog, sa matag pag-ampo ang inyong itubag, pinaagi sa Birhen sa Pilar, amahan, pamatia kami, tanan, pinaagi sa Birhen sa Pilar, amahan, pamatia kami. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, sa kanunay mupadayag, ug halawom nga pagsalig, sa pag-abot sa gingharian sa amahan, nga mao ang gingharian sa gugma, hustisya ug kalinaw, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa Birhen sa Pilar, amahan, pamatia kami. Nga taliwala sa mga kalisdanan sa kinabuhi,
Padayon kitang magampo ug dili gayud magpadaog sa mga pagtintal. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa Birhen sa Pilar, amahan pamatia kami. Nga aduna unta kitay igong pagkaon, aron matubag ang atong mga panginahanglan, matag adlaw, ug may dakong kasing-kasing, nga maantigong upasaylo sa atong mga kaaway, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa Birhen sa Pilar, amahan pamatia kami. Nga ang mga masakiton, ug sila nga nagsinati, ug grabing mga kalisdanan sa kinabuhi, matabangan sa ilang isig katawo, diha sa pagpasaan nila sa ilang cross, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa Birhen sa Pilar, amahan pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa Birhen sa Pilar, amahan pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama og pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalangpuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa Birhen sa Pilar, amahan pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa Birhen sa Pilar, amahan pamatia kami. Nga ang mga nangamatay, makasudong nasanawong sa Ginoo, didto sa iyang tunhay puloy-anan sa paraiso, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa Birhen sa Pilar, amahan pamatia kami. Tanan, makagagahom ug way katapusan nga Dios, nga mitugot ka nga ang among santos tuyamot nga inahan, ang Birhen Maria, itungtong sa buhi pa siya, sa ibabaw sa usa ka haligi nga marmol, aron sa pagtabang kanamo, tuguti kami Ginoo tungod sa iyang mga pahanungdan ug paglaban, nga madangat unta ang gipangumuyo namo kanimo sa kinasingkasing ug sa tumang kamapaubsanon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo duwaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan,
alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Amahan, dawata kining mga gasa nga gipangayo kanamo ni Hesukristo nga ihalad sa iyang handumanan ang among masinugtanon nga pag-alagad magpadangat unta kanamo sa kahingpitan sa imong pagluwas kanamo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit ug nga magadaig kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Berhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan,
niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa,
ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios, nga gamhanan ang Eucharistia nga among gipanagambitan, magpuno unta kanamo sa imong kinabuhi ang gugma ni Kristo nga among gisaulog dinhi, mag-agak unta sa among kinabuhi ug magdala kanamo nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga panalipod. Nya mahitabo ra ni kung mahimo gitang anak sa atong langitnong Amahan. Nang atong iampo ang atong mga kaigsuonan. So salamat kaayo sa atong mga anak sa Ginoo nga nagsigi og tabang nato dinhi
pinaagis pagpamalit og mga slots. Mao na ni ang atong update, ang atong grace or God's reward and complete elation. Ang atong halin iabot nag 67,648 ka slots, napay 632,352 ka slots na available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 220 na sad ang atong nadawat nga challenges. Ang atong PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela para ni sa atong mga proyekto dinhi og mga kalihukan sa maning pista karon. Ang atong halin iabot na 33,418 ka slots, napay 66,582 ka slots na available nga tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200 per challenge, 79 na sad ka challenges ang atong nadawat. Nya ang atong DPR katong para sa mga biktimas linog nga atong ipaambit unya human sa atong pista, niabot ng atong halin og 6,369 ka slots. So atong pakpakan ang tanan nga namalit og slots. Salamat kayo. Nya unsa may atong paagis pagpalit og slots? Una, ihatod dinha sa atong opisina anha mo diha palit, or kon madomingo anhi sa gawas atong simbahan o palibot sa atong simbahan na ay mga lamisa. Dito sad sa inyong mga kapilya naa say mamaligyag slots diha, pero siguro alang gyud nga naay resibo nga i-issue nya numbered ang resibo. Nya kaila sad mo sa namaligya, ug wa mo kaila ay na lang kay basig musimang nya na. Unya, pwede sad inyong i-deposito sa atong bank accounts. Tanawa lang din sa atong screen ang atong bank accounts. Pwede sad sa GCash, pero ang akong GCash puno na. Kanina lang ubang mga GCash dinhi nga accounts. Or ikwarta padala. Padala ninyo sa Palawan, Imluelier, Itzluelier, unsa pa nang uban diha, sa pananguban Cebuana o RD Punsyap, makuha ra na i-address lang nga rin ako or sa aning mga ngan nga ato dinhing gipakita sa screen. Unya usbonako karong Sabado human sa alas 6 nga misa mao ang atong foot procession. Giawhag sa day namo nga magdamo sa inyong kamong mukuyog sa prosesyon, pagdala mo sa inyong mga Marian images, kung pwede lang ba, kung makaya ninyo, either mga istampa or Marian images, nya kamong maagian sa prosesyon, mahimo sa mag-altar mo diha sa inyong kilid, sa inyong mga balay, para sa pagkuan. Nya mosabat mo sa atong pagrosaryo o mga kanta, samtang mulibo ta sa prosesyonan, na ang atong dinhing istasyonan sa radyo mo ay mag-synchronize ang atong radio station dinhi, mo ay mo centralize sa atong pangadji. Unya ikaduha naa di ay tay kaning gitawag og presentations, pero ato lang gilimit og napo ka presenters, kana bang mo sayaw ba, kanta ba, tumbling, drama, inana. Nya haron malimit kay daghan makita dinhing mga organizations, mga chapels, basig na gustong mo present, aron malimit, first come first serve lang ang atong basihan. Nya unsao man do natay 15 ka mga lukoton nga papel, unya ang kadtong muanhi dinhi ugma ang pagbunot ani, ugmang adlaw kinsay mo anhi dinhi mga mandated organizations, mga grupo nga naay gustong i-present or mga chapels, anha lang mo sa opisina. Nya mobunot mo kung kamoy unang naabot, mobunot mo atong 15 kalinukot na po ato na i-check nga ang 5 na ay X. So ang imong mabunutan X ato pa di ka ka-present. Nya inigkuha nimo check gani sa to pa makapresent ka panahon sa
Domingo. Napo ra kabok ang dunay check. Unya kung moabot ka nga nahurot na katong 15 ka gilukot, automatic na kang X. Mo na first come, first serve. 15 ra ang choices, napo ra ang mada. Nyag mahurot na to, moabot ka diri hapon na ugma, nya wa na napadihay linokot in wa naman sir. Sige, uli na lang ko. Pero inigsunod na sa natong naatay mga presentations, kadtong naka-present na karon nga nada atong napo, di na sad sila mo qualify sa sunod nga kanang kuan. Nanasad tay program aron maka-present gid ang tanan. Nya kinahanglan gyud grupo mo. Group ba kay community man, grupo gyud, dili single nga gusto lang ko mo present, dili kinahanglan do na jud kay grupo. Ha? Very good. Kasabot na mo. Nya dito dai sa atong sementeryo, available ng atong lighting karong adlaw sa Minatay, Pizza 31, 1 ug 2 mag-lighting ta dito sa sementeryo. Nya ang atong suga anha lang ninyo magpa-isyo mo diha sa kuan, pero magsugod ni siya Monday pa, next week Monday. Basta i-announce lang namo ang detalye, basta doon natay pasuga dito sa sementeryo sa municipal o sa Catholic Cemetery, natay pasuga dito sa pamaylain nga hapit nako wa makalimti. Kana lang usa, manindog na ta. Basta ang importante, bonot na mo sa katong mo present. Kay ugma ra ang pagbonot, ugma sad ang deadline. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kani. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.